Mayong buntag mga kaigsuunan ug aniya nasab kita sa ato ang farm karon sa Jervis Farm. Una sa tanan, magbasa na sa taog Biblia kada buntag. Mo ni akong giingon nga kada buntag muukab ta sa Biblia kay haron mao ni ang maayong balita sa atong kaluwasan. Ang ato ang ebanghelyo karon, the gospel gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Mateo 1:16, kapitulo 1, versikulo 16, 18, 24, ngadto na sa 40. Karon gipasidunggan si San Jose nga mao ang amahan ni Jesus, nga bana ni Maria. Sa naisulat pinaagi ni San Mateo, si Jose nga malay ni Maria, apan si Maria nga nakamatikod nga siya nagmabdos sa lalang sa Espiritu Santo. Ang kustumbre sa mga Hudiyo, mga kaigsunan ko, dili gyud pwede nga hilabtan nimo babae nga wala pa kamo makasal. Mao na nga si Jose nahadlok nga mapasanginlan nga gilabtan niya si Maria samtang wala pa sila makasal kay nabdos man si Maria. Apan sa lamdag sa anghel yung napakita kaniya pinaagi sa damgo, niingon pangasawa siya Jose kay ang bata nga iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo ug ginganlan nimo siya og Jesus nga mao ang manluluwas. Mga kaigsunan ko, mga pamalandong gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, diin si Maria pinili sa Dios, si Jose pinili usab sa Dios. Nindot kay ni si San Jose, mga kaigsunan ko, kung magdebosyon ta ni San Jose, siya ang patron sa maayong kamatayon. Nganong ingon man ta nga sa maayong kamatayon siya patron? Si San Jose mihangyo sa Ginoo nga dili na siya paabton sa pag-antos sa iyang anak nga si Jesus. Unya namatay siya nga wala gid siya makaabot sa pag-antos ni Jesus kay dili siguro siya makaako bisan kung dili gid siya amahan ni Jesus, apan nasayod siya nga gipinili siya sa Dios. Kuto namatay siya nga nindot kay nga kamatayon. Nakibaw siya gano siya sa mamatay. Baya no, kita kun mamatay ta, wag kita katag-an, mamatay ko ugma, alasitis buntag. Wa gi na kaingon ana mga kaigsunan ko. Wala ta kibaw kun kanos atak wa sa Dios. Mo na kun gusto ta nga mamatay ta nga maayo ug maayong pagkahimutang, magdebosyon ta ni San Jose, ang bana ni Maria nga anak ni Jacob, nga anak ni Isay. Dili ni Jacob ha, nga anak ni Isaac, nga anak usab ni Abraham. Kaliwat ni siya ni David, kining maong Jacob, nga maoy amahan ni Jose. Dinhi mga kaigsunan ko, ang atong pagbasa sa sa Biblia, atong pinasikad nga nagbasa tag ebanghelyo pero nagbasa sad ko og Biblia gikan gyud sa sinugdanan. Mao to giingon ako gahapon. Sugod gyud ta. Lisod ba kay mo pakli-pakli lang tas Biblia unya di kita mosugod magtuon tag Biblia kining sugod ta sinugdanan. Alpha o Omega ang sinugdanan o katapusan. Mao nang ang sinugdanan sa mga libro nga gitapok sa mga biblical nga mga naghimo niini kining mitapok ni ining mga basahon gikan sa Genesis nga mao ang pagbuhat sa Dios sa kalibutan unya gibutang niya ang tao ug tanan nga mga naa niini. Dayon ang Exodo nga mao ang pagbiya sa mga Israelitas ngadto na sa Ehipto aron sa pag-adto sa yuta sa saad nga mao ang Jerusalem na karon. Unya dayon ang Leviticus nga mao ang paghimo na sa mga balaod. Dayon Numeros, pag-ihap sa mga katauhan sa Israel nga giubanan sa Dios. Then Deuteronomio
Then Hosea, mga maghuhukom. Ruth, Samuel, unang sulat ni Samuel, ikaduhang basahon ni Samuel, nya uno mga hari, dos mga hari, dayon Esdras, Nehemias, dayon Esther, Job, mga salmo, mga panultihon, Ecclesiastes, awit sa mga awit, Isaias, Jeremias, mga pagbangutan, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Jonas, Mekias, Nahum, Habakuk, Sophonias, Hageo, Sakarias, ug Malakias. So dunay 39 ka mga libro nga gitapok sa una pang mga panahon sa paghimo gayud sa Biblia. Sinabutan kini sa tanan nga naghimo gayud sa Biblia ang maayong balita. Mao to ang Old Testament, ang daang kasabutan. Unya gikan adto gikan ni Malakias na ang New Testament nga mao ang bag-ong kasabutan. Ang upat ka ebanghelista nga mao si Mateo, San Marcos, San Lucas, San Juan nga maoy nagsulat ni ining mga ebanghelyo. Unya dayon mga buhat sa mga apostoles diin gisuwat kini. Ang nagsuwat ani si San Juan gihapon nga maoy ebanghelista nga maoy misuwat usab sa pinadayag. Unya dayon ang sulat ni San Pablo, kay si San Pablo na converter dihang usa siya sa maglulutos sa mga Kristiyanos ni adtong panahona. Dayon nagsuwat si San Pablo ngadto sa taga Roma. Dayon nagsuwat usab siya sa taga Corinto. Nagsuwat siya nga duha ka hutong sa iyang sulat. 1 Corinto ug 2 Corinto. Dayon nagsuwat usab si San Pablo ngadto sa taga Galacia, mga taga Episo, mga taga Filipos, mga taga Colosas, ug doon na siya unang sulat ngadto sa taga Tesalonica. Ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, ug dayon aduna siya sulat ngadto ni Timoteo. Ikaduhang sulat ngadto ni Timoteo, ug sulat niya ngadto ni Tito. Sulat ni San Pablo ngadto ni Filemon, ug sulat niya ngadto sa mga Hebreo. Ug dayon si Santiago nga nakahimo og gamayng libro. Human nga namatay si Kristo, nakahimo siya gamay nga sikta diha sa Biblia. Unya dayon si Pedro, doon na siya unang sulat. Gitawag na to 1 Pedro. Dayon doon na sa tay ikaduhang sulat ni San Pedro. Dayon doon na sa tay unang sulat ni San Juan. Mauning San Juan ha nga ebanghelista, dili ni Juan nga Bautista. Ya doon na sa ikaduhang sulat ni San Juan. Dayon ikatulong sulat ni San Juan. Kining mga sulat libro na sila, gitapok ug mauning mga libro nga dunay 1 Juan, 2 Juan, 3 Juan. Og si Judas nga natadiyo mga kaigsunan ko, doon na siya nasulat nga pagka gitawong gamaya, mao siya kinagamyan og nahimo nga libro diha sa atong balaang kasabutan. Og ang sulat ni Judas usa ra gid ka page. May na lang naa siya nasuwat. Dili ni Judas nga katong nagbudhi ni Jesus. Judas na Tadeo. Dayon ang katapusan nga mao ang Omega ang gipadayag. Kinsa may nagsuwat nining gipadayag? Si San Juan nga ebanghelista, mga kaigsunan ko. Si San Juan giingon ni nga mao ang labing pinangga nga tinun-an ni Jesus. Kay mao man din mo pa uraray. Unya daghan kay siya nasuwat. Sama ni San Pablo nga gitawag na tog Saulo nga nahimong
obispo sa ato ang tinuhuan nga Katoliko, mga kaigsunan ko, si San Juan usab daghan og gisulat ang mga buhat sa mga apostoles, naa siya'y 1 Juan, naa siya'y 2 Juan og 3 Juan unya ang ipadayag. So manghinaot ta mga kaigsunan ko nga sa matag basa nato sa Biblia, kada buntag mabasa ta aron nga kining mupakli ta sa mga kining angay natong ipadayag ngadto sa katawhan nga nanginahanglan usab sa ato ang tabang sa pagsangyaw sa maayong balita. Nya karon ni amatas baol, mamisbis ta sa ato ang kining mga tanom. So ang mga tanom nato no mao ni ay kining kamuting kahoy, bisbisan nato. Ang kamuting kahoy nindot kay ni siya, daghan kay ni siya mahimo, mao ni gikanan sa mga cassava flour nga gihimo og pan nga mao ang harina. Na nindot kayo tanawa ha atong bisbisan kung ano siya gitanom ra ni nato nya dayon pagpatubo ra ang atong gikinahanglan ani. So ang pagbisbis niini buntag ug hapon ug mao na ni ang atong resulta sa ato ang mga kasaba dagko na dagko na mo tanom ta og mga kasaba maka kunta dahang kitag maluto